may gabi kata nako kataan ba sa isa ka CFD ba nga si sana sige bula-bulang baba si kang mata si kuan si sino si RJ Orulan sino ting sukuan niya kay giinan lagi daw sa kawan giinan siya og kanang bakakon nya karon kay insa ngano usab ni mga protestante mga sulpot no ako may inul kining bakakon nga namo kay ebidensya kay pakita. Mo na yung palaban ebidensya. Karon na po tayo ipakita nga ebidensya na nakasulat dito mismo sa ebidensya nga si Constantine. Di ba? Si Constantine ang nagpalapnag sa Roman Catholic og siya naghingalan ana nga naglegalize sa kanang Roman Catholic siya nga nagparambo. Ano po silang mutuo? Ang iladyo mo gusto mutuan niya nagod na siya ebidensya niya. Ang katong protestante daw wala daw ebidensya. Ano wala man tay ebidensya nga kaklaro-klaro diha. Sa tinuod nga kasaysayan, abi mo gud ninyo ang tinuod nga kasaysayan wala diha sa encyclopedia o sa Google. O karon na po AI nga super bago basing sa AI na po sila musandig. So makita nimo nga mingon sila nga ang mga protestante wala ebidensya. Mas lig-on kayo ang atong ebidensya sa Matthew chapter 16 verse 18. Nga dili gud ang kanang Roman Catholic kagitukod ni Kristo. Klaro kay daw mabasa di ang Roman Catholic mo na atong ebidensya. Ato ning tagdon ning nagpatagad nga sulpot nga si Mr. or Pastoy Leones kay kita man ako ni one of their videos. Tawag ini nga nagwali-wali ni pulpito sa ilaha gitawag og sekta. Unya bali 5 minutes ning video pero ako alang giputol-putol kay para ato ang mahatagan ang tubag ang mga puntos nga iyahang gipresent. And at the same time nagkatawa ko kay pag nakainuman samtang tawag ay nag-istorya mo mag pinaggaray ang tawag ining tingog. So basig nakamamam ba? Okay, sige to bago na ko ning argumento sa tong higala. Ingon pa niya nasuko daw kuno ko. Kay nisulti daw kuno ko nganong masuko man yung mga sulpot nga tawag ini naamag koy ebidensya. Mr. Leones og kini sa mga sulpot nga anak atong mga amigo wala sa bokabularyo ni Argesino labi nagmagisgot og tawag ining pagtuo nga masuko kaya akong prinsipyo ang unang masuko pilde. So kanang inyong una-una nga nasuko ko nagkatawa lang ko ninyo hunghong pa lang na akong baga. Ikaduha nga tawag ini nga punto ingon pa niya nga dapat daw kuno sila ebidensya nya ako daw kuno nagsalig daw kuno ko sa ebidensya. Natural lamang na magsalig jud ko sa ebidensya nga naman kay dili man pwede nga manulti ka mamulong ka mo interpret kag usa ka butang or sa nakasulat sa balaang kasulatan nga wala kay ebidensya. Kay mahimo kang kataw-anan, di ba? Mahimo kang kingkoy sa argumento kung magsihi kag putak, magsihi kag ngak-ngak, wala kay bisag usa nga gi-present nga ebidensya pagpamatuod nga tamang imong interpretation or pagpabarog sa imong argumento. Nabi panultihon nga contra factum non valid argumentum nga ang pamahayag dili ganina musandig sa mga ebidensya or mo kontra ganina sa mga ebidensya kanang klaseng mo ang pamahayag dili na tinuod. Wala kinahanglan jud ko magsalig og ebidensya. So karon ang mga ebidensya nga akong gigamit syempre kana mga factual and non-sectarian books. Buti pasabot dili siya or wala sa gidapigan nga mga pundok or wala sa giproduce or gipublish sa usa ka particular nga mga pundok. So buti pasabot neutral siya. So mo nang mudawat ka man og sa dili tungod kay facts siya, tungod kay tawag ining gipublish siya sa mga neutral kaning mga publishers. And at the same time syempre kay facts good, di ba? Normal gyud lang nga muto ang mga tao ilabi nagkatong mga nang eskwela sa elementarya, high school, college ug even pa sa mga postgraduate studies, di ba? So ingon ana So mo na ako ang mga basis. Ang dili lang mudawat ana kadtong mga tao ba nga ambot siguro basig pag-eskwela kani adto ni eskwela sulod sa eskwelahan
ang ilang papel, ilang gikaon, ang tinta sa ilang bulpin, ilang gisupsop. Ano man, di na mo tuog libros kasi sayang. Pagkabangaga bagod. Bangag jud kayo, liman ka, di na sila mo tuog libros kayo sayang, kaya ang ilang gituuhan kanang naalang sa ilang pangunahon or imagination. Nagbasa-basa og Biblia niya pagkahuman. Walay tawag ining tama nga pamaagi sa interpretation sa Ginoo ko in town. Nya unsay basis sa interpretation, walay mabasa. Ikatulo nga tawag ining nga punting mo pananapo do sa log kuno sila ebidensya. Usa do ebidensya nila? Ang ebidensya daw nila kasi Constantine daw mao daw ang nagpalapnag og naglegalize sa Roman Catholic. So buti pasabot kung gilegalize si Constantino, kung gipalapnag Constantino. So therefore, before Constantina ana, di lang kalapnag tungod kay wala man na convert ang emperador. So buti pasabot kanang naas yung pangunahon lang ang simbahang Katoliko nagsugod ni Constantino naa na sa inyong bakbadaan. Na ang simbahang Katolika before Constantina ana. Wa bito gilegalize kay adto legal, illegal rather. Mo nang gilegalize kay kani adto illegal. Mo ni mga tawhan na ba kanang bitang matag argumento ba nga wa mo tay ka common sense, puro lang common one sense ba. Pagbasa lagi mo ebidensya, ayaw mo pagdrawing og istorya. Kay mahulog nga minarites ra nang inyo ba. Di ba? Pananawa ng mga libros kasi sayan. Ang simbahang Katolika before Constantine naan mga santo papa nag-exist before Constantine. So therefore, dili si Constantine ang originator, founder, or establisher sa simbahang Katolika. Pag-provide mo ebidensya nga si Constantino ang tawag ining founder sa Iglesia Katolika. Di ba? Pag-provide mo, di ba mo ka-provide? Puro lang mo tawag ining kuan, puro lang mo istorya ba? Nya unsa ko no ebidensya daw nila? Dalawa, ang ebidensya daw niya, ang St. Matthew chapter 16 verse 18, kaya wala ko di mabasa, Roman Catholics, Ginoo ko, it is a fallacy of silence. Diya palang daan. Kung kinsa may membro aning tawag ining tawana, tudloin ninyong luhik ka. Tudloin ninyong luhik ka, tudloin ninyong logic ba? Nga naman, kini inyong pastor, may logic eh. Wala'y logic. Di daw kuno sila mo to, kaya wala ko di mabasa. Aswa pa nagtudlo si Kristo na kuno, nga ayaw di tuuhan kung di mabasa. Sige daw. Ayaw mo paggamit og kuan na, ayaw mo paggamit og tawag anang kahulugan ha. Tagay ko ninyo babasa sa Biblia letra por letra sama sa inyong gipangita karon nga kung dili mabasa di tinuod. Og again kanang argumento ha, ako ginabalik-balik always, dili na magamit sa hawanan sa katarungan. Dili na magamit ngano man ni aligar kag usa ka tawo. Ningon ka nga kana imong argumento sayop na unsay mong ebidensya dili mabasa. Unya sa gigamit nga seta St. Matthew chapter 16 verse 18 ingon si Kristo et forte inferi non prevalibunt adversus iam even the gates of hell shall not prevail against it. Wa ni mawa ng simbana. Wala ni mabungkag ng simbana. Ang question, asa na karon ng simbana? Imposible nagkamo. Ngano man gikan ng inyong pundok sakit ra ba mo kanang usa na masuko ra man mo inog sulpot mo. Sulpot ra man gyud mo. Ora mo kuhong ba nga niguwa lang tungos lipak. So asa na karon? Mabitaw mo gamit og kasaysayan ngano man sa hinungdan sa paghatag og pruweba nga kining maong iglesia existido from the 1st century AD until now. Mao na reason nga nang mo gamit tag history napay inyo ang tawag ining chismis aning atong amigong pastoy sumala pa niya wala ang kasaysayan daw kuno wala daw ang tinod ng kasaysayan wala daw kuno sa mga encyclopedias asa didapit ka sa inyong chismis asa man ang tinod ng kasaysayan nasa inyong chismis napastoy ka lang sulod sa unom ka bulan napastoy ka lang sulod sa tawag ining upat ka tuig nya pagka man kurian mo ng mga historians. O kung right yun mo, kung mo di na tinuod, di nag-file mong complaint. Nag-file mong complaint, and you contest ang tawag information nga gi-publish sa mga encyclopedias, pero wala man mo ka-contest. So, both ipasabot, kutob lang sa baba ng inyong argumento. Kutob lang mo chismis, walay basis or baseless ang inyong argument. Nga, sama ko mo to.
sa inyong basis argument o dinhi sa tawag ining mga libro nga naghatag og mga base. Ma-question pa nimo sila. Ma-question pa nimo sila. Di ba? Kuya, kung kayo na mga historians, gawas nga tawag anang mo gamit o mga primary sources or mga primary evidences, mo gamit pa ng secondary sources, di lang kaila ka. Nga tawag ining pangunahuna, ginatan-aw pa nila ang ubang mga historians. And number 3, syempre, kuya na mag-analisar. And kung mingon ka nga mali na sila, din ihatag nimo ang tawag ng argumento nga mali sila. Nga naman kay pagbusulot na ang historian, mga historian, ang nakasalay din na ilahang kredibilidad. And remember, kanang mga historian na nasa credibility to write an information of the past events or from the past events. Kamo wala man pro lamuya pro lang yun nagulat jugo nga mag-provide siyang ebidensya nga tama ang iyang interpretation sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Nahuman na lang iyang video bisag usa bisag potos na lang buwad wa gyoy nahatag nga tawag ang argumento nga tama og ebidensya nga tama. So therefore opinion lang ang iyang gihatag. And opinion man go dili man gud mo na ma-verify. Siyempre, mga bangka ng tawag ining mga sulpig just information na nga verified. Kung verified, buti pasabot facts and truth. Mo na punto. And correction, I am not a member of the Catholic Faith Defender. Na ako sa Delay Catholic Apologist. Same defenders of faith, pero lahi-lahi mga organization. Okay? Muna di pang pamutbot, ha? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.